Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, "Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo." Usa lang ni siya ka saad, apan wa gid ni matuman diha sa kinabuhi nato. Gasige ba mo awit sa kaayo sa Ginoo? Nining nahitabo nato nga flood control scam, kining mga PhilHealth scam, uban pang mga scam, corruption nga niabot nag trillions, kining pagkakuwang nato sa trabaho, kining ila dihang pagpamulitika sa atong nasod, kining drugas na sad nga ning sugod na sad pagbaha, daghan na sang krimen. Makaingon ba ta nga awiton ko sa kanunay ang kaayo sa Ginoo? Gilingya imong tupad ing na maayo ra imong kinabuhi. Maayo ra? Galisod magani kag daig sa Ginoo sa imong naong. Daghan magi nato na problemas naong. Samot nas mga binuhatan. Apan unsa may pasabot aning "Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo"? Mga igsoon, ang kaayo sa Ginoo permanente. Kay ang Ginoo maayo man, di man gid siya mahimo nga mubuhat og dautan. So ang tanan niyang buhat pulos gyud maayo. Ang nakaapan lang kay kita dili mudawat sa buhat sa Ginoo. Kay ang atong standard sa usa ka maayong butang lahi man sa maayong butang nga gikan sa Ginoo or sa standard sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Samuel na problema sa mga tao kay mangayo man gid sila hari nga tao. Pero ang Ginoo nag-ingon nga ako lang usay inyong hari. Nya ang propeta lang maoy akong mouthpiece, mao si Samuel. Niingon yung mga tao, tiguang na ra ba ka, Samuel? Imo ra bang mga anak dili sad propeta? Nya kinsa na malay mosulti namo og wa na mi hari? Pasabot ang mga tao sa panahon ni Samuel, wa na motuo nga ang Ginoo makabuhat og bag-ong propeta. Wa na sila motuo ana. Ila nang gihimo nga murabag ordinaryong tao nga nihunong na siya, namatay na siya, wa na, papas na. Nalimot sila nga ang Ginoo permanenteng gamhanan, ang Ginoo mo'y nasayod sa tanan. Mao tong giingnan sila sa Ginoo pinaagi ni propeta Samuel, kung mo mugos gyud mo rog mangayo mog hari, pahimuslan ra mo sa inyong hari. Ang inyong mga lalaki, mga anak, himuong mga ulipon, apil ng mga babae, ang inyong mga abot sa inyong uma, kuhaon pa niya. Kamo, og anaon mo pagsulti, magpili mong presidente, magdrugas ra ng presidente, magsige ra nagsuyop, unya ang inyong kwarta, kawaton ra na. Og anaon ta mo pili patag presidente? Kamo ba, anaon mo ba? Ako mo ingon jud ko ninyo, kung mopili pataan ang mga politisyan nga manghatag og kwarta panahos eleksyon, mag-antos gid ta. Mao man ay timailhan nga dili na sila ang hari nga pinili sa Ginoo. Kana bang magsigig panghatag og kwarta panahon sa eleksyon. Mao mo to'y nahitabo atong atong mga miaging mga elections, siging hatag kwarta, bubo yung kwarta, bisag mudagan pagka barangay kapitan, dagko kay budget, millions. Ang uban gani billion, mudagan lag mayor, mugasto nag millions. Nganong mugasto man kag ingon anak kadako para lang mga apply? Ang mga apply tag trabaho, mugasto man gid ta, pero dili sad million oy. Kay kanang ilang gi-applyan sa mga politicians, trabaho man na sa pag-alagad. Kinahanglan pag gyud ka mugasto og billions, nya ang uban magpinatyanay pa para lang gyud mapili sila. nga kunuhay alagad sa gobyerno. Mao na sila mga yawanon. Ug mao nay gisulti sa Ginoo ngadto, warning sa mga tao na kon mopili gyud mo hari karon, mamugos gyud mo, pahimuslan mo og mag-antos mo og maayo. Duna pa gyud gisulti ang Ginoo, unya magpakiluoy mo nga rinako, apan dili kamo nako kaluy-an. Karon sige taghangyo sa Ginoo, "Ginoo, kaluy-i taon mi." Yung Ginoo, gipili bitaw na ninyo. Nabudol na mo. Nya karong umaabot na sad nga Pebrero, na na nasad na nasa sila impeachment. Unya ang impeachment gasto na sa nagkwarta, kita lang gyapoy pabayron, kawatan pa gina nila. Sugot pa mo ana. Unya ang gikalimtan karon ang pagsusi og kinsa gyoy utok sa korupsyon sa atong nasod. Sige silag hisgot ana mga impeachment, ana nasa ron ay kanang atong mga congressmen nga mga young young tawag nila young gangs nga mga kana ganing mga kuan ba, mga bukal kaayong nisulti about sa mga apan sa gobyerno, gilotos na sad, gipayla na sa mga complaints, mga kaso. Kapoy kay sila hunahunahon kining atong hari karon. Kining ato bang administrator sa nasod o administrators di ay magsigig panggukod sa kadtong mga tawo nga naghisgot og corruption, pero nagsigi sa silag ingon magmaningkamot ta pagsumpo sa corruption, pero naa na gani mosulti about corruption nya ang aro padung ngadto nila, ila dayong i-persecute. Mao na bunga ni sa mga taong kusog kayo manghatag og kwarta panahos eleksyon. So di na ta mubuhat ana. Linyay mong tupad. Ingna mulinya pa ka og naay linyahonon sunod. Ay kamo nang linyar ba mo ato? Mulinya pa mo? Bantay mo ha. Nya ipasangil ra ba na senior citizen, nari na mo, di amoy budget. Mga ayuda, kamong mga naglisod, dari na mo, kay di ay ayuda. Kana mao na ilang mga pasangil na karon ay dako kayo og insertion na giigo sa mga ayuda, billions of pesos na sa tong national budget sa 2026, ayuda ang giigog maayo. Bantay mo ana, may pagdinalan ta ayudahan kay maghuman ana binawi ay to the max. Unyag maka-release na sila, mo release na sila og 25%, ang 85% gamito na nila sa ilang personal nga agenda. Ang i-release dako, pero ang moabot sa tinuod kunuhay gipasanginlan nga mao ang mga kabos, gamay ra. Ang dako tuas ilang bulsa kay ilang ang gamiton sa ilang personal agenda. Ingon ana ang hari nga tao. Karon, ang kaayo sa Ginoo mahatag ra niya sa mga tao nga miila kaniya. Mao na kining mga tao nga dunay pagtuo nga bisan pag mo supak sila sa standard sa tao, tungod lang sa ilang pagtuo, gidayeg ni Kristo. Katong gabitbit og paralitiko, di magina standard nato nga gubo nato ang atop sa balay para lang gyud ka makasud. Unsa may tawag nimo ana kanang taong muguba sa bintana, muguba sa atop aron lang gyud makasud? Unsay tawag nato ana? Ha? Kawatan. Kawatan. Nya unsa may buhaton nimo kung makasakop kag tawo nga giguba ang imong atop o giguba ang imong bongbong aron lang makasud, ug masakpan nimo, unsa imong isulti? Animal. Tawag din kag pulis, imo din ang ipadakop. Pero ni ay mga taong gadag masakiton, Para ilang ipaduol ni Hesus, para iyang ayuhon, di man sila kasuod kay porti mang daghanang tao, di man pareha aning magmisa ta, porting daghanang bakanting lingkuranan. Panahong Hesus, punsisok mang mga tao, gikuan, gisaka nila ngadtong atop og gitangtang nila ang usa ka bahin nga igo yung masod ang duyan nga ilang gisaka, gitungtungan sa masakiton. Dako-dako gitong abliha tingali, dako-dako yung naguba, anang masuod gud ang duyan nga itunton sa ubos, pero wa gyud badlungan ni Hesus. Iyarang gitan-aw, dugay-dugay sa tingin to silang tinangtang sa atop, oy. Wa gyud badlunga. Doon na gitingay ito yung mga tao, uy, uy, unsa man na? Oh, unsa man na? Niingon tingin to si Jesus, ayan, pasagdi lang. Wa na lang nagidetalye din, eh, pero basig niingon sa to si Jesus, ayan, ayan. Pasagdahi lang sila, gonsagay lang buhaton. Uy, uy, Lord, na, nag-atak-atak na ang buling. Ah, ayan lang, pasagdi lang. Pagkatunto na gyud sa masakiton, unsa may nakita ni Jesus? Ang ilang dakong pagtuo. Og niingon dayon si Jesus, gipasaylo na ang imong mga sala. Og usas iyang mga sala, mao ang pagguba sa atop. Usa to iyang sala, siya nang kadi nimo balay imong giguba. Pero ang kasing-kasing sa maong tao og sa mga tao nga nitabang niya, katong upat ka tawo nagyayong niya, nakita ni Hesus. Kaya ang Ginoo ra man goy makakita sa atong kasing-kasing. Milinga imong tupad, ingna kakita ka sa akong heart. Ingna ka no. Ingna kakita ka sa akong heart. Oy, bisag ka ng bana di nakakita sa kasing-kasing sa asawa. Ang asawa sad otro sa na di nakakita sa kasing-kasing sa bana nga naibog dai sa silingan. Mo na na magsigi naghinuktok niya, maingon dayong asawa, unsay problema nimo? Wa man. Ana. Tanawa ang kasing-kasing, oy. Mo na magampo kita. Mo na si Jesus, kakita siya sa kasing-kasing. Pagtuo di ay ang nagtukmo nila nga giguba ang atop. Pagtuo. Pagtuo nga doon na sila'y makuha nga kaayuhan gikan ni Jesus. Muna sundon sa ninato. Nana gani taong muguba sa inyong balay, dahiga. Believe jud ko nimo dong kay nagtuo jud ka nga maluwas gid ay ka kung mosuod ka sa among balay. Oh, hatag gid ay kaluwasan. Ingna dayon, unsa may imong gusto siya, kana tang imong laptop, oh hatag. Kana tang imong mga alahas, ihatag. Kay mao man na iyang gituhuan nga makaluwas sa iyang problema. Ihatag. Kay nituo gid siya, nya dayga siya, kay nituo siya ana. Mao na kana bitang mobuhat ta og butang nga imposible tungod sa pagtuo, daygon ta ana sa atong gituohan. Apan kun ang yawa mo'y motudlo nato nga pangawat sa flood control nga nag-uwan na rabasad, nya motuo sad ka, aporte gini mong yawaa. I-check kung ang imong gibuhat karon pagtuo bas Ginoo ang nagtukmod. Ug mao nay importante unta nato nga mohari usa ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Mao bitan na si Santo Niño nga gi-celebrate karon sa atong Archdiocese sa Basilica, atong gitawag siya og hari. Santo Niño akong hari. Nya ato pa jung gibutang adjective, hari nga gamay. Ang gamay-gamay lang na, pero tag-iya na sa kalibutan mo nang gakupot na si Santo Niño sa kalibutan. Hari-hari. O di hari-hari, gamay-gamay lang na, pero tinuod ng hari. Muliwat unta ta ni Santo Niño. Ug unsa may kinabuhi ni Jesus nga mao si Santo Niño, kinabuhi Dios pag-alagad sa isig katawo. Ang pag-alagad. Muna dinhi sa atong parokya, nagsugod na taron, dili nagsugod, gasigi tag pamaligya og mga slots. Lingyay mong tupad, ing pila na ka slot imong napalit karong simanaha? Karon bang simanaha ba, pila na ka slot imong napalit? Oy, wa pa gyud kapalit. Nya kapila ra man day ka mga lagad? Kausa ra day ka 1 ka buwan. Kausa ra day sa 1 ka tuig. Mapalit gani kag slot kung pwede kada adlaw, aron mga lagad kita kada adlaw. Oh, kada adlaw. Pangalagad 24/7 pangalagad. Nya unsa man pag-alagad kada adlaw? Gusto mong tudluan ta mo? Gusto? Ka-memorize na mo, no? Pangawat. Pangawat. Oh, ikalunis, mangawat ka ang imong plite, imong kawaton, isod nimo sa alkansiya. Oh, 20 pesos na to. Nya inig ka Martes, ang imo na sang snacks duha ka buok, imo na sang kawaton, sod nimo sa alkansiya. Oh, 50 pesos to. Pila na? 20 og 50. 70 na. Pagka Merkules, gikawat na pod nimo ang imong usa ka kananan. Oh, 30 pesos. Eh, ginagmay ra man imong kaon. Hug nimo dito, pila na? 100. Pagka Huwebes, palit na kag slot. Di ba? So katong Lunes ngadto Merkules, nagsugod na kag pangalagad kay imo namang gitiguman ang slot. Pagka Huwebes, nakapalit na kag usa ka slot. Pagka Biyernes, ngawat na sad ka, balik na sad ka sa imong plitihan, di na sad ka mosakay, lakaw lang ka. Ana, nya 20 na sad to. Pagka Sabado, kaon na sad ka, gamay kaayo, gikuha nimong duha ka, duha nimo ka snackan, o di, duha nimo ka kaunan. 60 na to, 20, 80 na. Pagka Domingo, lakaw ka pa doong simbahan, pila na na? 20, 100. Pag humas misa, palit na sa kag slot, duha ka slot imong gipalit anang simanaha. Nya, pwede na, dili? Mawa gini tingog. So siguro na tog palit ang atong kuan ha, ang atong slot nga PSSPP para sa atong Santo Niño nga selebrasyon. Ang ato rong nadawat nga slot sa PSSPP niabot nag 2,238 ka slots. Naapay 7,762 ka slots nga available. Gamay na lang ni. Suruyan ninyo ang tanang mga balay nga nias Compostela sakop sa atong parokya. Suruya mga chapel leaders. Unya tagaig envelope, pasudla sila ilang itampo, love offering. Kung makaya nilang usa ka slot, pasod usa ka slot. Kada pamilya ha. Siya di mo kakayag usa ka slot, pero pertig yung pobre ha, piso lang, piso ngadto sa 100 kada pamilya. Nya human ato nang tigumon aron inig abot na sa dinhis mga envelope, ato dayon ang himuong slot ang total amount. Nya okay mo na. Bantay ha. Suroy-suroy na mo ron kamong nanimba dinhi. Sa may buhaton ninyo, pagdamog labing minus 5 ka envelopes nya igadto ro sa inyo katong inyo mga silingan panagait og envelope. Ana, nya i-remit diri inig ugma igkuan ninyo inig simba. Nya dana sad mo laing 5 ka envelope adto na sad mo unahan. Mahuman ning atong sigig simba dinhi. Wa na, pwede na mo mga matay. Nga naman, dako mog naalagad sa atong parokya. Dako mog naalagad, nagmapuslanon ang inyong pagsimba matag buntag. Ako, Magsige lang jud kog yaw-yaw kay naa man sa ko'y social media account. Oh, di makaabot man gini. Sige ra jud kog yaw-yaw aron nga kamong mga naminaw nako ma basin pa diay matandog. Pero na may daghan ang natandog. Na may daghan na kayong ni text nako, "Pader, muhatag ko niya ako sa imong Santo Niño nga pista." Ana, musaad na ba? Ah, mingon sa ko sa akong kaugalingon, "Gihimo mo ang saad aron lang pakyason." Ah, pero na sa mutuman na na. Oh, daghan na sad ang nituman mo nang niabot nag 2,000 kapin, 2,238 ka slots sa PSSPP ang atong nadawat. Mga igsuon, mura lang ni siyag duwa-duwa apan pangalagad kini. Og kung atong himuon nga mag-antos ta aron lang ta maka contribute sa kaayuhan sa atong katilingban, sama adtong upat ka tawo nga nag-alsas paralitiko, nag-antos sila para lang gyud ilang mapaduol ang paralitiko sa Ginoo. Congratulations. Inighimo nato sa atong Sinulog dinhi festivities, magsugod man ta sa atong nobinaryo karong January 22. Daghan mga tao makakita sa presensya sa Ginoo pinaagi sa atong mga activities. Murag ato nang napaduol ngadto nila ang presensya ni Santo Niño tungod sa atong mga pag-antos. Hinaot unta nya inubanan sa atong kamapaubsanon, makasinati gid ta sa kaayo sa Ginoo ug makaingon gid ta sa kanunay, "Awiton ko ang kaayo sa Ginoo."